Pipila ka ubos nga lugar sa Surigao City ug Surigao del Norte ang gibaha epekto sa walay puas nga ulan nga hatod sa low pressure area. Ani ang report. Sa video nga kuha ni Mary Rose Oranda, makita ang kusog nga tubig baha nga miagi na sa kalsada sa Sitio Escalon, Barangay Cagniog, Surigao City adlong Domingo nga epekto sa baha nga hatod sa walay puas nga ulan nga epekto sa LPA. Sa kuha usab ni SK Chairman Kervin Bagaya sa Barangay Kabungbungan, Surigao City, makita ang pipila ka lugar sa ilang barangay nga lubog na sa baha. Hinon gibutiag sa opisyal nga walay kadaot nga hatod sa kabtangan ug residente ang baha tungod sa yung gipabakwit ang mga apektadong residente, una pa man ang baha sa ilang barangay. Samtang sa Taganaan, Surigao del Norte, pipila ka lugar sa lungsod ang lubog sa baha adlong Domingo. Sa kuha ni Ira Plaza, makita ang halos hawak na nga tubig baha. Nagpaygayon usab og rescue operations ang mga personahe sa Taganaan Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga residente nga naipit sa baha. Pipila sa ilang rescue ang mga senior citizen nga maglisod na pagtabok sa baha. Aduna usay nahitabong landslide sa pipila ka lugar nga mibabag na sa kalsada. Hinon gilay nagpaygayon og clearing operations ang LGU. Padayon usab ang monitoring sa PDRRMO sa mga lugar nga posible pang bahaon. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.